lakaw eh. Nga. Kita ni way motor mo nabilin mga to sa balay sa mong kupare. Si mana na maruwa jud na mo makuha. Saon kay na mo pagpaagi ni pare Ali nga makuha to namo. Saon ni nanggat mo pistar baro sila. Ako nga to sa pare Ali, amo lang siya tong iladlaron para makuha to namo. Lakaw tani. Taway motor. Ita ning watay sakyanan yun, ang motor ako. Saksimana na natanggong dito sa kong kumpare. Tungod tong trabaho mo paritulits. Sige ning hakot ning bugat kayo. Daot ning nilaging kung kuan lagi. Suro klaro ning tawhanan ning ngamong nung sakyanan ni noon. Pre, alay. Ay, tanawa. Niya akong kumpare ay. Mag ngamong na punin ako. Mangamong na punin ako. Pre. Ay, ang buing ay. Masa di motor lakaw sad. Pre. Oh, pre. Oy, pre, may uto da pre. Dayon di pre. Di maluyahan nimo. Da, balik mo kay sakyanan. Parihat ani ron, ang problema ta ning motor kay itong motor ito sa semana to tanggong sa kumpare ito. Puya ka pre. Pangitag inom nimo way kwarta-kwarta. Ay sige, ya pre, mao bitan ni akong tuyo pre. Kung saan nato ron pag-atik-atik pre nga makuha to nato atong sakyanan pre. Ano sa makuha na to ato, nga patinto sa kuha, matigbasan ta to. Gukod kita sundang ato. Yan lang pre. Pag ginawa sa ko pre, hanin lang pre. Hangos ka lagi. Hanin lang pre. Ningari jud ko nung tuyo pre. Kay para to makuha to atong mga motor. Nya, kuan man sa ron pre kanang upa kagibaw pre nga pista maron sa ilaha pre. Pista ba ron pre? Unya nga turong diskarte ni pre. Mga itagpasaylo pre, Kung gusto ta mo hilak pre, hilak jud ta para tuan ta ni parito to nga nagbasol jud ta. Nya mutuo pa kato na to. Away, tistigan na to pre para double purpose man na pre. Basi pista maron, basi naghikay ron siya. Nya, makuha pa na to atong motor. Asyaro sagdi tani pakanon jud tani ha. Tuod pre no. Pero kay pangita mo imbitaha tungod to sa kasuko na to. Wa sila ta imbitar pre, pero tistigan na to pre. Sige pre. Ato pitag pagi. Nya, okay ra ka pre, wa ka may ubos ako pre. Awan lang ko may ubos mo pre, kaya ako lang makukuyo kita duha to kao to motor. Pupupari ko ka na ko. Sorry kay pre nya. Abday sa ta dito. Ay mo to na ta sa kwan. Ya to pre. Pre, wata ko ba? Dali, diyan kita sa inita. Muram sa kakuan oy. Daot mo lagi, sige tag. Pwede sultan nilo na to, pati inita ni. Dali diyan. Inay na wa ko man lakaw kay. Lakaw. Ah, motor na to imo magibilin. Jangan kusugay ka kayo mo ilong nga red horse gani. Ya, utik kwarta ni sige no bilin sa ko mangamong ta to, babal to mi tao. Ay sige yaw yaw kay. Mo to tatapado. Tao na isuga, duko ko sundang. Abot ta pre. Pre, mauna ni pre. Ambot na ta pre. Mauna ni ba ni pre raprap. Pawes ta kapuyo lakaw eh. Ito to pamay landong init kayo. Kapoy kay Tabok tabok sa. taglandong pre kay hindi tag pakita dayon kay Usaom na to, kisa mo gito. Kasi ikaw nagsampit niya kay mawaro ba ko masin kurong sa tagsunda nga to. Tanaw sa to motor na abad dito. Motor na to no. Pahipi lang sa tadi. Ay pila na maisan. Sige dag ko ng mais. Basta kay sampit ha. Sampit ni parito to ha. Ikaw lang pre. Ano man? Na suko mo kito. Na ato mga motor pre oh. Buhi pa jud tong motor pre. Na ang yawi nagtanggag gyapon no milabtis ng maigong pare no. Maigisin tao. Usa ka semana na dia pre. Pre, pista ron pre, mo magmingaw pre. Ani magini pista ron pre. Basta wa gani tigbakay, way hikay. Wa sa Alegrino kay maikog mo sa mga imbitar mga tao ron. Way tigbakay, way hikay, wa sa niya mo'y tagay. Pero basin nadyo na sige ihaw eh. Basin nadyo na sige hikay ba? Ang naagi na pre. Ato. Balag wa pre basta naagi na sige hikay. Oh nya, double purpose man eh. Oh, yeah. Basin roy na sige hikay makakaon ta. Makuha pa na to tong motor. Pero ato dito pre kamutan mapasaylotan niya. Kasi Pre kamutan ko kung gusto mo hilak ta. Ate abuta. Sige ba ka pa ikay una sampit. Banda na to dito na bagi hikay tago ta ng saging. Sige. Bantay ko pre naik. Punok mo dia. Di ko masalipdan. Si kapunok mo. Salipod ko namin daon ako di ko masalipdan. Punok mo kay ato. Bandan. Mura jud mingaw pre. Mingaw lagi pre, basta lagi pista ron pre, mga mingaw gyud. Kay way tagay, way tigbakay. Pre wala ba koy pamahaws mo pre? Ato tunawon basta pre naasiga may gihikay. Ato mga motor pre ay. Ato mo motor pre buhi pa pre. Mga pre itong motor pre. Yan ay tagama pre punok mo pre. Tamang inimpi pre. Kumpiyansa ka nyo, putol yung utonig, tigbasan ta.
No, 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 no. Karon kamang. Sa kamang no. Ini, pre. Nomor orang na barda. No, badung data ni. Minawar pistaha oy, di ta pwede pangambitar. Kay gani kay nakauna na kog ihog manok, buok litson na kog litson kung usa ko na ning langon oy. Kay ug mambitar ko. Bawal masan tapok, basin niya bedakpan ta ba. Sakto rin mag-ihaw ning ko ani kay ako ning langon kay bisig kung mga igsuon mo are to, okay ra nang igsuon. Adto ko di ato be, kinlo ko ani. Pre, si Minyo sige ko ni motoran ako pre. Taon, pre. Buti pagitaon. Pagitaon ko. Motoran ni kamahal ra ba ni? Si pare tutong, pre. Ihawig manok, pre. Kahoy tani. Isang pito na to. Gutom, mara ba na ko, pre? Ako nga kumahaw pre. Pasaylo kunuhay niya, pre. Ha? Mahit ang pasaylo niya. Pero kakaon ta. Bahala hilak ta, basta kakaon ta. Ah, di ba pasaylo sa tanay, may man ang tao. Aw, may win tao. May kana ta kumpare na to may tao. Sasabi ta. Ako rin halang-halangon siguro eh tagot-taguron ko na nagmay kay di mo kito sila hilig sa dog dinagko ta kung magsuon. Yay, ang mga buing ay daan pagid ko nga balikon yung motor ako mga kumpare nga mga trader ay. Oh. Sana ya to, re. Pre, may ang utod pre. Sa maya to, ngano na yun sa? Ha? Ngano nga mo mo? Kutsilyo. Ngari mi pre ba kay. Kaya maghihaita ni kong kutsilyo mo? Ngano nga mo? May unto, pre, Pre ka na. to pre ngay may pasaylo lang Ay, pre. may pasaylo niyo, pre. Ngayon ko sa'yo ko? Oh, pre, nagdasig sigarilyo, pre. To na nga nabuhat na mo nimo pre bakit tong atong yaging simana pre bra. Oh. Ya, ngay may pasaylo pre. May problema na pre. Para makuha sa Nasa sigarilyo, pre. Ako sigarilyo pre. Sige pre, kalimtan na lang to pre. Sus, kumpare tagod-tagod. Pre. Dagkuti. Dagkuti ba naan mong suro? Kuti kumpare kay para mapasaylo ta. Anak ko pasporo, pre. Ay, ba? Pre, ko kon pre kay kadlok palay. Way problema pre. Kuan para manok kung kuno pre. Ay, ita, anak, May pre. nga nakabalik sad mo kay. Puti mo kanay mong kusuro, pre. Dali ba? Dagkuti din ba? Dali, taron tamang karon yan ang kurkurog ba. Anak magini, pre, kanang nanervyoson ko gamay, pre. Dagkuti. Ayo. Ato ba dagkuti ba ang iyang kuan? Pagsig kuan dia ay pagsig kurgo. Pre, ikaw lang ka pre. Pre, kay mga pasaylo tadi. Pasaylo nga kita mo. Di man matunong. Tunong ba kay? Sorry, pre. Ha, ito chilyo. Tarungag. Tarungag dagkot. Mga, pre, oh. Pre, salamat ka pre, salamat pre. Pasaylo na ka, pre. Pre, lingkod sa mo pre. Oh. Kanang, Pre, pre. kuha sa pangko pre. Nag-ihaw Adi, lang. di ayo lang pre. Salamat kay pre kanang unsa de okasyon pre. Ya, pista mo rin rin. Huwag ko kung bitar pre. Kay, Beti, bawal mo tapong karon niya. Aw, pista din, pre. Ihaw lang kong manok pre. Kay, Pista der. Uy, lingkod. Lingkod sa mo pre. Kay, ako sa to, nga antay, nagtulo sa pre. Asa ka maayong tao gini, pare. Kabay tao gani mo pre. Kaya gini ka mausap na mo, pre. No, kamayo gini mong tao, pre. Pre, kanang kasuko guna to agdir mo na. Oo. Nagtubi adyon mi pre kung kanang imo na nagpamaligya among motor pre. Wala na sa ginana ko ilabti. Kay, bawa mo ko nga, mo balik ka mo. Di ang amo yung tuyo pre nga magkwarta jud mis motor pre. Wa jud mi kay bawo pre nga pista der pre. Ano? Kato ko siya pre, nitabo to bungar mo ko to sa inyong kahubog-bugod. May kaso na pre. Mabata na nga jud mi pasaylo pre. Salamat kay pre nga nakapasaylo na kanang mo, pre. Kanang pista man deron, pre. Nya wa man lagi ka manapit, pre. Wala lagi ko napit pre kay bawal may gani ron atol nga pagkakuhaan yung anak nga pistaron murag. Mga gini timaan, pre. Nga kanang amigo kita, pre. Amigo Pero anay ka. kumpare, pre. Kay mo ari gib sa dili imbitahon, pre. Nindot sa nya. Kana mas lain na pre yung buhat pre. Nga maghuat-huat lang pre, motor pre. Oh, ligod-ligod mo kuwas ko bangko pre. Sige, pre. Sige. Udah sa mga. Iwag yung tao ni kumpare. Wag na usap siya. Wag na masam. Ay, bugawin, pre. Bugawin, pre. Bugawin. Hawa. Pista ba ron? Oh, pre, dere pa pre, lingkod sa pre. Salamat kay ni pre. Lingkod sa Kami pre. le daan nga to atuli law mangga pre katong giinuman na to tong kuan ba ha? Oh, sige pre. Salamat, pre. Ako sa ning nayan dire tungod trabaho pre. Paabot-abot sa taga pre. Sige, pre. Sige pre. Butan na gini, may pare man tao. Mga kumpariha, ngeri lagi imbitaron. Kahiring siguro lang nga duman na pistaron. Sus kumay mga tagtaron nga kumpariha eh. Di ko lang kung nga kumpare nga may tao nila nga kuan kitaan ni kuning paagi ron di sa gikuingan lang nila nga kumpare nga dautan ko nga kuang ko nila ako na nituwason kay kanon ko ng mga buang ni kaya kanan duha mi taron duha. Awar na ana lang ni muli. Bilibag ya kon dag. Di nyo mahago ang ato paglakaw nga pa dong. Kasi to gipaningot mayo kay naluya tawa mo naglakaw ra mo ta. Mao jud gom dag ulog-ulog, pre. Kaday. May kay Kuyawan ko pag primero, pre. Ha?
Pero kuya ko primero so kaitas kutsilyo pre. Sige yan, pre, magtutuda to. Kasi di man ka to putih itas kutsilyo. Gukul mo sundan niya sa una. Pre nga. Alas 12 makapin, pre, piting naman kutuma, pre, kaya sa kaluto, tuhan na nga. Nasa ka. Si pagreklamo din ha. Amot ta ka diyo tud kay hapit mo Kutuma, luto. di biya lalim lakaw biya niya. Sa niya bisiga reklamo diha madunggan ta. Laban na biya mo. Kutuma na. Reklamo. Ha, apit pre. Ay. What okay naman pre? Ah, pre, okay na pre. Okay na kayo. Okay na. Huwag try, pre. Panladok naman pre, wapa man luto. Ah, wala pre, paabot pre pre. Okay, pre, nakapamahaw si Mimoa, pre. Oh. Okay, paabot naman niya kanina ta. Ah, sige pre. Tanawa. Sabi na gud kadungog to. Hadlok lang Kutuma na. sige reklamo. Sige, nagkuhan, hinay ka na limpyo ng yung manok. Mura bagdako ng manok ka. Nasad. Kaigo pa ka na nato, pre, tinggamay ang lawa sa manok ka yung ihaw. Dunggan lagi ta hapit na bita madunggi. Gukuron putang sundangan nilo. Tagigaw ng tigdagan. Hilong. Kami ni pre, kutuma na, pre, dugay kayo nakaluto atong kumpare. Sana naman. Uli tao eh. Sige reklamo diha. Sa rasa diha. Apit na laon na. Gutom-gutom may kung reklamo kaya hadlok tadunggan ta kumpare ito. Mo pa na muli kayo. Sige Sa pag reklamo. dugay kayo nakaluto. Gutom na kayo. Ay, reklamo din sabon. Paabot ng tagtawgon ta. Luto na bitaw gito. Kita nito. Pre! Awa. Sige na pre, sama, diha na mo. Di mo ngaon? Ah, sampit Mga pre. Ah, pre. Luto na. Ah, sige pre, salamat pre. Pangunin lang mo. Ay, sabi na pre, mga pre. Nga pre. Pre, gutom kay pre jud. Sige na ba pre? Eh, ako rin hinay na nagbugaw lang awas. Tikara. Ari ko dari pre, ikaw pre. Maniho na kag mga pre. Eh, sige na pre, kami una pre. Ako ginagawa pre, kay nay halangan lang pre, ako nang plaster daan pre kay. Imo nang isiyag mayo pre. Oh, sulian ko na pre, mga paso na si mod nyo. Ayaw, sige na pre. Kay, Oh, sige, pilihan ko niya. Bini ko kanon diha sam ni siyag. oh, bagkanon day ka. Gutom kay ko gamayan ning kanunan ako. Mao na imong giingon pre nga duha ka manok imong giluto pre. Oh. Mo na pre, ako lang ginagahin nyo. O panay pre kanon pre. Nita ka nun. Sus, wa man sa niya pa. Hurot, chungkan, Kasi papid na ni. hanap. Dali ka. Dagot. Oh, ang luwag pagigihimong kutsara, oh. Sus, ang isang tao ni. Pre, humara sa kuanan luwag, pre, kay Ay pre. gamaya ni o karay mo kutsara, pre. Di magigap pala kansi, pre. Luwag gi mo hangi. Pre, pipista na pre. Oh, sige, pre. Maniho mo diag may, pre. Ay, may nga pagkarian mo pre. Hurot ng kanon, pida. Pida. Kumpare. Di pa lang ako gihinganlan ko lang main tao. Di ko kanon ta sila, eh. Ako, di ko kaon sa niron saon na ni. Hab, kumpare ko. Ako ano? Na, sus, duko kaon. Oh, din nagdan. Tidak. Pre. Kanon pre. Pre, kanon pre, wala kanon pre. Oh, dana paghuat. Oh, dana. Salamat pre. Pre. Sabay kinganlan niyo na pre, tubig. Tubig pre. Lami pre. Tubig pre. Tubig coke. Tukan ko pre. Pili ang duha pre. Tubig ko. Ah, Jesus, may bunalan sa botelya coke. Kana mineral pre ha. Sus na. Nga mineral pre kay maglaira ba mong tiyan pre? Mili pag miral. Dasas naw nga priha. Pre. Lamuir ba? Pre, unsa to pre? Wala pre, padayon mo pre, padayon mo kaon pre. Oy, iso sa bag pre. Wala pre. Pre, di ari ko putahin nga pati lamia pre. Pre. Ako ging naghimo ani pre, ginagmay ra ni siya nga. Kanding pre, bro. Ako ra ning ko pre. Di ani pre. May Na happy pista pre. Usap pre. Happy pista pa usap pre. Sige pre, salamat kay pre. Lami ani pre. Maiging Sabi ka mo kan pre. maiging payon bangko hanay. So, sen ko kaon ani gyud. May nagbabinlan ko ron na litson ng halang ginagmay ko ron. Pre, ay sama pre, tubig pre na pre. Tubig pre. Ako na. Dali dia kay upa si para tutong. Bili sa to, bili mo. Tapos sa bawah pre. Pre, pasal bawah kami pre. Kunin mo pre. Ano? Ano lang pre kan. Ato iso sa plastik. Yo. Ato yung bring house. Sam siya. May lang na. Sam ka oy. Sa wa lagi. Kapre, kapre. Ito pre. Si game lagi inom dia.
busdik ng tiyan mo. Bili to sa pagtutong eh. Wa bayat ni damahan na to ning pakalan eh. Kurot kita na no, wag kay gibilin eh. Bukog na imong gibilin og kayong puso. Bukog imo nang bukog pre. Ako Eh magsingin ginuon na pre. mo noon. Bukog diya na imo nagipangitsa diri. Oh, hala, ako ang bukog. Kaya ang unod na sa mong plastik. Salamat na pre. Pre. Ay, wandis ni ako nga kumpare mo mo. Sus. Oh, pre. Ako ato. Oy, pre. Mana mo ka, pre? Ang busogin ko, pre. Salamat kay pre sa imong kan pre. Napakasunod gibilin niya, pre. Kini Muro lang ni sud. Pre, ako okay ra kay pre, okay ra kay pre. Mayon tayo. May kay binlan ko ninyo ani pre. Salamat kay pre. Nya. Pre, ako ning ipuson pre. Oh, ya. sige, pre. Pusa, Pangin mi nga to sa pre sa may mangga pre. Sige, pangin sa mo dito. Pangin mi nga to pre. Salamat kay pre. Busog kay Sige pre, pre. sige pre. Nga mi busog salamat kay pre. Ya Oh, happy dapat pista, pre. royal pre, bisig ganahan pa mo pre. Minom. Ay di gibilan ka na mo. Ahutan na ninyo, hutan na ninyo. Dili ay mo na pre. Sige, pre. Oh, sige pre, salamat kayo. Ako ni hotdon, pre. Okay, sago eh. Gamay lang pre. Bili yung mga tahan na. Ah, pre, kanina mo, pre. Mo na, pre. Ato na pre ha. Dala, pre. Ako yan, Lakano mo, lakano mo. Kaya ako ipuson pre. Ko na pre. Magpapamin ta na to pre. Ah, sige, pre. Lamat, pre. Ski numon tapat tong royal. Masayop sa gugod ako hindi pa hurot. Nalimot ko ng mga sirok na kito sila di ay. Sus, yan. Tingnan yung gamaya royal. Mailan ni ay. Pre, pangin sa bidare pre. Ah, sige pre, kay ako sa nang ipuson pre. Ano sa'yo, pre? Sige pre. Sige pre, sige pre. Sige pre. Ano, pre? Busog ka pre. Ikaw, pre. Busog ka, pre. Busog utang wa busog itong kauna pre. Sa kauna. Huwag mo kang busog. Di klaro itong kauna gud kay ang iyang halang-halang, batim kay halang-halang kay hangman. Wa ko kaklaro kauna to. Ang iya pong litson paig-paig pod. Kay iyang puso ka to sa kinilaw puso. Santo puso niya pait mo kayo. Yan na pay royal gihatag yubugnaw. Sama busog tanang kauna. Sabi niya, sige, lito panawin na po. Ikaw kayo kumpare ni Monica, maluoy yung kumpare niya. May gini, ipasay doon tayo, pagkaon pa ta. Suma ikaw nakakaon ka tong halang-halang, di ba? Hangya parat pag kayo. Sabi halang-halang ni mo, nagusili di, halang. Aw, ana din na de. Samtaong ka. Kato yung litson, nga wa mo to lami, tabang ka to. Si Tabang. Tabang kayo. Lami itong, lami yung pagkalitson niya, iya gutong haguan niya, di ka lamian. Lami ko to. Ikaw pa yung namistay, pati ba ni mo hinawayuna? Wa jud ko na busog atong kauna ay kato yang napay gidot nga kinilang puso lami kuno kayo sipa ka ingon lami ako ni respetar sa kong kaon pait mo kay to unsa ka to pagluto Sagoy, saging ni mo, apod-apod, pitpay, dyan na sila, kaya saging ko nag-iimong. nya pagi mahimar ba ang bukog diri mo tapok sa kuha wa ba jud ko na Ikaw pa rin na nabusog ato ikaw pa na suhos plastic niya, naway ka, yung suhos plastic mo ba? diha kay mundungan ta spring house ba Sunya mo na din ha, litson pait, pero naa sa plastic. dili kay basin naa sa kinalasan ng lami Ay, bring house ba bring house. Diyan kay, asa mo ka ato mo pa rin, mga ko para pahilis. Huwag mo pahilis ani. O, sige, Sige, magreklamo din ha. wat-wat ko diri ha Daw, tintuhan niya. pagdali ha kay lami kay pahilis Pre, Mas aman prelito dai. ito dato pre ka na. Yo kay drapo ko ani pre. Manang hit lang yung tingayan mo pre nga mo. Una-unal tayo kung uli ito. Una-unal tayo kung uli ito hanap pre. Naman. Lainan ko na yung istorya pre. Ano istorya ni pre? Siya pa na mista dire pre niya. Ako ikog ko nimo. Naway si Simon niluto nun pre. Mao ba? Marabag kamuran duha siguro dito nagkuan. Wag gini ka mabili na mo. Sa ana siya pre nga ang imo kunong kana ang imuha kunong litson paig. Yamat rin hinoon sa nang istorya ha. Nya, ang imo kunong ginagmay pre. Pati kunong kuana imo ginagmay. Aga nang imong halang sa kuno kayo. Na parat. Purot ng ganin ninyo kaon rin kay Ako ngayon ana hinoon siya noon. Ako pre. Imo. Mao na pre sulti jud ko nimo pre kay ako luoy jud ko nimo wa biya ka mabili na mo ganiha. Yamat rin sige siya yaw-yaw noon. Sus! Hilaw kuno imong kanon pre. Hilaw, pertin yung habhab drip, tikaon yung duka niya. Ugwa pa ng keke na ko, pre. Wait, siguro, pas mo na ko. Nga ang imo kunong coke pre. Putiro kunong gumaya. Yamat, asa mo rin siya. Ada to pre. Na, kuyog ka. Pre. Oh no. Kuyog ka. Asa mo rin siya. Una ko pre kana. Ayaw, wata ko. Pre. oy pre nya nakapalit og papahilis si pare Nagpalit ron pre kanang ako nag-inom og tubig do pre pati nang gibaga
ngahan ko. Nya, unsa may kwento nagpasalamat lang nga rito. Oh, salamat ko pre ako sa imong pasalamatan sa mga gikauna to. Salamat ko pre nya. Pasensya na kay pre. Ako to pre di ko pasalamat oy. Parat kayong kuan, parat kayong halang-halang, hang pa kayo. Madali yun na to motor. Umi karon magluto lang kita. Ang motor. Mingawan na kasi motor pre. Sa semana na ko dire. Oh, ako na yun sa kasimana naman sana niya. Madali taron niya. Busog ako pwede ako naman hapon pre. Kaya inel padagan pre kay kana ang bag-or mo na. Oh, pindikon yata. Pindikon. Pre. Ay. Ay, pre. Pre, nya pre. Kumusta pre? Busog ka sa kong kanon nga hilaw pre? Ay busog ka pre. Ay siya hilaw ko pre. Sakto kay pagkaluto nimo pre. Ikaw kamay ka muluto pre. Nya sa ko ang halang-halang pre nga. Halang kay pre, busog ka pre. Ah, busog ko pre pero say saan mo yun na pre basalang-halang kay pre. Hang yun na siya pre. Nya sa ko ang pre, puso pre nga. Pait kay pre. Nabusog Nabusog pa ka pre. idol nga pritim ginahong kaon ato pre kay lami kay pagkaluto nimo. Saan ako pritim kay Tay, busugan pre. ako. Ako pre, og di pa lang ko mayang tao ninyo nga kapag kumpare. Na ako na dunggan istorya pre nga nang hinaway ko nung kas kong luto. Sino hinaway ko pre nga. Kung man hinaway pa ko pre, di ta ko mabusogan eh. Di sa kakasagap pa ng istorya pod. Ang nagsulti na ko pre, nga ang akong kanon hilaw. Hilaw. Ang ako ang halang-halang. Sobra na kahalang. Oh. Ang akong litson paig. Paig. Kunya ang ako pag yung puso pait. Wala. Wala kisa man hinaway na pre. Ang nagsulti na ko pre, Oh. si Pre Ale. Kisa man hinaway. Kini siya may nagsulti. Nya kisa man hinaway na pre. Ikaw kuno. Kisa yung nagsulti siya. Siya may nagsulti na ko. Aw dili ako yung hinaway pre. Siya man kay nagsulti. Di ba pre? Unsa imong gisulti rin ako? Ako pre ni sulti ko nimo pre kay maluoy Wala sa akong kunin sulti, mo ano. nga mo kon. Siya diam lagi kanya gon. Wag. Di ingon re ko dai nga. Hinaway re ko. Sabi bitang isul Ang dagan. sabi. Di. Kini Kini pre. ko yung duha da. Kisa man joy nadunggan mo istorya. Kisa man nagsulti nimo. Siya. O dili lagi ako siya lagi nagsulti. Dili ako. Siya man sa ako nadunggan ni hagol pre mo bitang sulti ko nimo. Ikaw pre, wa kay klaro pre. Ano mo mikaro? Kamong duha ba wa man may mga klaro? Wa taon mo nag wa ko to ingon na pre. Unsa man ning istorya da ang iri ako nadunggan pre nga hilaw ang ako ang kanon. Pagod pagyud ang akong litson. Halang pagyud kay kuno akong halang-halang ang akong puso pait pagyud. Si Pre Ali gyud mismo ang nagistorya nako Oh, dito. siya lagi nag-ingon lagi dili ako busog di kay ko. Tay pa dagko mo gani kay mugkaon duha na nya wa pa ko ninyo binli. Karon magyunana pa mo nako. Dili mo ako sunawaw pre. Naglibog na kayo ko ninyo duha nagsige magtuntod. Oh no. Wa man mo yung mga klarong duha. Ayo anak pre. Ayo anak pre. Lagot ako ninyo. Ayo anak pre. Pwede na ko nagutan yung duha. Ay mo balagan ha. Way balik kay. Paano taglugan? Pwede na pati yung batasan. Sus, di naging maapsan layor kayo. Balik pa mo. Way balik kayo. Tuloy muli lang ko eh. Kapoy kay Gokol tumabuwag. Puya dagan mo. Mura mang nahilis akong Ginawa ginawa. yun sa kay kagod. Okay, sip sa kay sulti sa kaditusan. Kasi yung sulti na abi na ko dito sa musok kong sulti anak ko kay. Ba para makuha na itong motor. Ay mo nahilis akong kinaon na tong kuha na da. Tugi tabi. Sige mi sigag. Hindi kay si kagkuhan ganun hinaway ka. Hindi kay naka. Nasa saan tumuto na to. Ang ka nga paig ni suna wa mo lagi ni paig. Dapat ko spa. Ang kuha na to motor, saan na to? Di ito ko ay bahala ng motoran niya ay. Nakaw sa tani ron. Ako nga balik ani. Kuha yung ngayo kuha. Itang Kanang daw ko bring house ya. Tabi. Ako ni. Nagamay bi. Ako lagi ni. Magsi. Ako ni. Ako ni. Ay, sitas bagay ron ani ron.